Mga igsoon atong sawan ang suglanon ni Faye, 31 years old, taga Mualbual, Cebu. Ang St. Paul College Bulacau, St. Paul College Mandawi, St. Paul College of Ramos, Cebu City. Nagtanyag sa mga kursong nursing, practical nursing, nursing aid, midwifery, complete education courses, complete computer courses, complete high school, elementary, kindergarten ug nursery. Ang tuition affordable. Ang tuli sa family clinic Bulacau ug Ramos magadungan. Sugod Marso, Lahos Hunyo, pagdalag 200. Attention Metro Cebu North and South. Ang St. Paul College sa Ramos mabukas sa high school department karong Hunyo. Entrance 500, binuan nga tuition 600, tawag sa dugang kasayuran. O karon Faye, matod nimo sugilanon kini sa usa ka inahan ug anak. Dili ni imong sugilanon. Sugilanon kini bahin sa usa ka inahan ug usa ka anak. Mayng hapon Mualbual, Cebu. Nagsugod ang sugilanon nga si Lula Pilar, ang inahan, adunay na po hektarya nga tabunok ang yuta. Gitamnag mga mangga ug mga mahogani. Doon na siya usa ka buk anak, si Gary. Pinangga nga anak, buotan nga anak, kugihan nga anak, ug kani ang nakalukmay sa iyang kasing-kasing nga iyang hihatag ang 3 ka hektarya ngadto ni Gary ug kani ipaatiman ug dili gid ibaligya hangtod sa katapusang adlaw nga puy-an ni Gary sa kalibutan. Ningingon siya, "Anak Gary, ikaw man ang pinakabuotan dong, ikaw ang pinakakugihan sa uman nato. Na ako'y napuk hektarya, ihatag na ko ninimong 3. Sa kondisyon nga, dili gid mo ibaligya hangtod kamatayon." Gidawat ni Gary. Gitituluhan ni Gary. Maayo ang abot sa yuta. Kay si Gary ug ang iyang asawa, kugihan. Sa ngato si Lula Pilar namatay. Dinhi magsugod ang suliran. Kay sungkoon naman si Gary siyang mga igagaw. Mangayog abot sa yuta nga 3 ka hektarya. Mangayog bisan unsang butang, bisan unsang tanom, mahugan ni mangga ug uban pa og kwarta. Kay ang mga igagaw ni Gary nag-awhag na niya nga ipabaligya kining yuta nga gihatag ni Lula Pilar ug ilang bahinon ang halin. Si Gary wa gyud mo sanong. Kay tugon man siyang inahan nga dili gayud ipaligya ang maong yuta. Hangtod sa kamatayon ni Gary. Ang nitabo ba nga igsuon dugoon, gipatay si Gary hasta iyang asawa sa iyang mga igagaw. Ang nabilin sa kanggaring banay ang iya na lang yung mga anak. Kini ang kinatibuk ang sugilanon ni Faye. Pangutana, Doktora, ang mga iyaan ni Gary, giprinda ang yuta ni Gary nga 3 hektaryas. Kay matod ni sa mga iyaan, dili man iya ni Gary ang yuta kay asa na po hektarya, bahinon man kana sa tanang anak ni Lula Pilar. Ang tubag, way katungod ang mga iyaan hangtod nga mahusay nga ang napo hektarya ni Lula Pilar mabahin gyud, maangay-angay gyud pagbahin sa iyang mga anak tanan. Sayop si Lula Pilar nga gipaom-om si Gary 3 ka hektarya nga way labot ang ubang mga anak. Nang laktod si Lula Pilar, gikumkum ang balaod ni Lula Pilar. Dinhi magsugod ang suliran. Ikadong pangutana, Doktora, ako, iyaan sa kus mga bata. Makabawi ba mi anang yuta nga giprinda sa ubang mga iyaan? 100,000 kuno ilang prinda sa maong yuta. Ang tubag, why makabawi sa maong yuta kay kanang yuta nga gihuptan ni Gary, yuta kana sa kadaghanan. Walay
angkon sa mga yuta hangtod nga moabot ka mo husgado o kaha abogado nga mag-utingkay sa kinatibok ang 10 hektarya ug bahinon kani sa mga tanang anak ni Lula Pilar. Anhi mohunong ang suliran. Anhi mohunong ang suliran. Katulong pangutana, doktora, ako iyaan di anako ang tanang mga anak ni Gary. Pero pobre man sab ko, doktora, unsaon maning mga bataan. Ang tubag is muwal-buwal, mulugsong ka nga rin sa Sugbo, mangonsulta ka sa DSWD, unsaon ning mga bataa nga mahatagan og ayuda sa gobyerno. Kay kung ikaw lang diha maghandol-handol aning mga bataa, wala sila klarong kaugmaon. Kung doon na abogado o korte nga muhusay sa yuta, ang 10 hektarya bahinon sa tanang anak. Kanang mga anak ni Gary makaangkon og usa ka bahin. Sa ato pa, kanang mga pag-umangkon nimo nga mga anak ni Gary nga imong gisagop, aduna kanay yuta ug kabtangan. Inig-abot sa panahon nga ang 10 hektarya nga yuta ni Lola Pilar mabahin-bahin kay kanang mga bataa dunay usa ka bahin. Tapos ang pangutana, dunay sari-sari store si Gary, doktora, giangkon ra ba sa usa ka iyaan kay kuno giprenda ug wa malukat. Ang tubag magpabuwa naman lang gud sa baba kanang mga iyaana kay wa may kamatuoran. Mangilog naman lang sila, ilang giilog ang yuta, ilang giilog ang tindahan ni Gary. Kay naa may nagsiba anak nila nga ang pagkatinuod kanang 3 ka hektarya nga manggahan ug mahuginihan o kanang balay og yuta ni Gary o kanang tindahan kang Lola Pilar nang kadatuan. Naagi nagtambag anak nga, hoy, kuan, ato ka dito sa tindahan, ang kunan na kay kita magtanan tagiha anak ba? Uy, magsiba-siba na silang tanan nga. Magmiting-miting ra ba na, mingon. Kita'y tag-iyang tanan anang 10 hektarya. Ang pagkamatuod, kadaghanan na ngayuta. Entonces, ang balay ni Gary, ang tindahan ni Gary, ato na kay sa kadaghanan man na. Which is correct. Which is correct. Correct, gyud as in. Correct. Akong pamahayag. Kining tanang suliran nga gihatod sa atong programa, sayop intaon kani ni Lola Pilar. Pero tigyong sayo pa sa tiguang. Nga naman intang nagpatuga-tuga man siya hatag og 3 ka hektarya ni Gary nga wa sa mangonsulta og abogado. Kay kung nangonsulta pa siya, bisa na lang dito sa munisipyo. Bisa na lang miduol siya sa asesor. Ingno na lang asesor, Manang Pilar, Lola Pilar, di man na pwede. Samok man unya, ini kamatay nimo. So di tumahitabo ang paghatag ni Gary og 3 ka hektarya nga gisulo. Mo may mando sa tiguang Gary. Imuon na ning 3 hektarya, ikaw mo atiman, ikaw mo tikad. Dili gini may baligi hangtod sa imong kamatayon. Gituman sa anak. Ang problema karon, ang kaikag man o kahakog sa tao. Sa ato pa, kung wa pa tubuhatan ni Lola Pilar, wa tay suliran karon. Ikaduha, matag anak ni Lola Pilar, adto kuha og bahin ang mga apo nila aron hapsay. Kini karong grabing samok ang mga apo man. Kay nakainomdom mo sa atong sugilanon karon, kinsa may nagpatay ni Gary og sa iyang asawa. Ang mga apo, oy. Ang mga apo ni Lola Pilar. Kaya ang mga anak ni Lola Pilar, no, mura lang sila, dili kay sila hakog. Naasab no yung mga iya, na ay 2 ka iyaan, nag-embargo ang tindahan ni Gary. Mukupras, mumangga, mumahugan ni, wayo sangid-sangid. Kay, kumpiyansa man sila nga, komunal lagi ka ng yuta, og tanang abot sa yuta, komunal. Sa ato pa, kanang mga apo nga nagpatay ni Gary og sa iyang asawa, adto na sila kuha sa ilang bahin, sa ilang mismong ginikanan. Kay bahinon man jud na equally ang yuta tanan. Kanang 10 hectares, bahinon na equally ay. Dili mo sagot anang husgado og abogado nga magmagic-magic mo diha. Dili. Kay klaro kaing balaod oy.
Klaro, pasilaw sa adlaw ang balaod nga kung dunay ibilin nga katigayunan ang mga ginikanan, yuta man, kabtangan o kwarta, bahino na equally sa tanang mga anak. Mando gina sa Kodigo Sibil, sa Kodigo Penal, sa tanang balaod, sa yuta. Kay irensya man na, di man na nato malalis nga irensya gyud. Ikatulo, si Lola Pilar nang laktod sa balaod. Si Lola Pilar gikumkum ang balaod. Si Lola Pilar grabe ka ignorante. Nga naman, wag siya mo atos munisipyo nga Nyor Asesor, Nyor Mayor. Bisa na lang sa barangay captain. Uy, ika ng mga barangay captain, giseminar na sa mga balaod nga may kalambigitan ang pamilya, kabtangan, adon, erensya, uban pa kamao na. Daghan na batang barangay captain nga abogado. Bisa na ato barangay captain, kap. Hinibang pinanggang anak nako nga si Gary. Sa tungod sa kong kalipay kahinangop nga buutan, hugihan. Nagbuhi ka nako sa dugayng panahon ng tud karon tiguang nako. Ako nga tagag tulog hektarya sa akong yuta. Pakgangon to sa kapitan ay. Ingon ito, Lola Pilar, di pwede. Mga konsulta sa taga-abogado kay samok man yan ni Lola Pilar, ni kamatay ni mo. Magbuno man eh. Ay sus, kuri ka jud. Giihaw si Gary, uy. Sa iyang makaugaling o gagaw. Di, pagwangkon. Mga apo man ni Lola Pilar ang nag-ihaw niya. Ang iyang mga igsuon wa kadasdas. Ang iyang mga igsuon wa ka ako pag-ihaw ni Gary. Uban siyang asawa. Pero ang mga cousins, mga anak ba siyang igsuon ni Gary, maoy nag-ihaw ni Gary og sa iyang igsuon. Di man unta mahitabo ang inihaway kung si Lola Pilar ng konsulta pa. Bisag sa barangay captain na lang. Katapusan, naagi manguloan ni magpulong-pulong matos barangay captain magmugna og schedule nga ang tanang igsuon magsabot sa extrajudicial partition of estate dili mo abot og korte, magsabot-sabot ang mga igsuon. Napo hektaryang yuta, pila ta ka igsuon napo, tagsa ta ka hektarya. Unya, suwaton din sa abogado. Dining adlawan, ining pitsahan, ining tuigan, nagkasinabot ang napo kay igsuon nga ang mga anak ni Lola Pilar. Nga kining napo kay hektarya nga yuta kay napo man po silang mga anak ni Lola Pilar, bahinon equally. Busa ang matag-anak, makabaton og usa ka hektarya. Buak-buakon dayon ang yuta, bayran ang inheritance tax, bayron ang tanang taxes sa yuta bayran. Pagkahuman anak, tabaso na ang yuta o kanapo katitulo. Ang assessor sa Mualbual kamao na. Sumuhunong ang suliran, muhunong ang patay, o kanang anak ni Gary makaangkon og sa kabahin o sa hektarya. Pero kadtong nag-ihaw ni Gary, mapreso gyud. Pero makadawat gyapon silang bahin, pinaagi sa ilang original nga ginikanan. What is, anak gud sila sa mga anak ni Pilar. Ingon na ang pagbahig sa katigayunan, ay gud mo kumpiyansa diya magigsuon sa kabukiran, sa kapatagan. Di gid mo bahig og yuta sa mga anak, di mo konsulta abogado ha. Bisa na lang lagi sa munisipyo, kanang municipal treasurer kamao na. Kanang municipal assessor kamao na. Ang barangay captain kamao na. Salamat sa pagtubay sa tulumanon ng tudso sunod sugilanon. Din higyapon sa kining akong suliran. Gikan sa RMN Sibug Stasyon DYHP. Tatak RMN. Daghang salamat.